Sa ako ka probinsyano ning syudad nanimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag di ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ako naman sad ka, naginukot naman sad ka. wow ako bang ginawa na si Tarot ba? Kuan mong ka lang kung saan nagkauna na mo uyan nga ako mong giying napili Kumusta naman ako ang ipatrabaho ninyo? Kung saan naman yung informasyon? Kung lagi ka parang umi nakuha ang tarong informasyon dito eh kay umuntik mga klaro dito umi kibaon sa dito yun ni Mayor kang Sano kay matud ba sa mga silingan ang untanan may sige naman sa pangambot na Kasimpul nga ito. Kasimpul. Ang mga silingan, huwag mo kapangutana sa mga silingan nga ito. Bitaw no, Tessa, ako sa Oh, sige, ikaw. Bitaw no, kap idol rap. Oh, ana, gusto ko mong kadungog, ana. Basin si Shano, mao'y makatubag ana. Ayo pa gana Bruno, maikaw sa tana. Nga pa ba daghan pag yun nga mas labaw pa siguro na ako ang mulansan. Pero kung inyo jud kong tabangan, why not so udagan sa gud sa akong pagkakakuan. Ako number 1 jud kong tabang konsihal. So konsihal Jo, di ka na kay supporter. Yes. Kay ikaw. Number 1 ako konsihal. Kaya ato din padlungon ni mga kanding diri. Oy, paita sad ani. Oy, magbawtag lilihay. Maguba akong beauty diri. Magsiglihay ang kanding. Napay agianan nga batuon, bakilid. Oh my God, nakaka-stress. Oh, tara, nawa. Nawag na. Oh. Tanawa. Tingali si Mayor na nanawag. Si Mayor. Na. Oh, naniron. Duha ba pagkabok? Grabihan na po. Oh, na si Big Boss. Oh, si Big Boss nawa. Hello, boss. Ha? Wala na may gisulti nga mo-exit me. Unya! Oy, asa man yung papa? Naman to sa barangay mo? Oh, tuas barangay hall ma. Ni duty. Unsay ay saba? Unsa man na? Hoy! Unsa na? Unsay dili saba? Unsa na? Wala mo. Og anay ko! Sa sulod buwan, ado na niya mo yung linya din sa internet. ano ba? Oo. Saan sa man ang kuana? Saan sa man ang internet? Sa sinisibo ni siya ng internet. Oh, unya. Kuha ni siya ka ng, so nali siya free na cable, 100 cable channels. So ang inyong unlimited ni siya ng internet, kaya ang inyong bayaran, kanilang internet ra gyud. So ang katong 100 cable channels, kuha na to siya free. Sa ato pa kanina among lugar karon dinhi nga daghang mga silingan, mabutangan og internet ning kuan, mabutangan og internet og kanang cable. Oo, mabutangan ni siya. Saan mo na siya nga? Naami ka na galing mari minimum of 10 kabuok na magpataod. So panalitan na aslay 10 kabuok, magagather mo direct 10 sa pamilya. O mao ni siya makatauran din mo, malinyahan din mo dinhi. Mo ba? So if dili maabot og 10,
Dili sa kay kuan dako-dako biya ni siya kuan dito. Dili siya hinay. Kuan ba? Dili pas siya nga internet. So pananglitan kung magpataod mo 10 Mbps. So kung mag-YouTube gud mo for Mbps na gunang YouTube no. So mo kuan gid siya kung duha mo kabuk or duha pwede ra pero mulapas nag duha tulo mulag siya kay Mao 4 ba? Mbps na 10 ra man iyong. Di pa tanawa ko ko. Oh, mao ni siya. Mo na tagpila. Sa sato ba konsehal? Kini ato ang lugar de magkakuan na nanay internet o kanang cable din matud pa sa ato ang maanyag nga miss. Oo, yes. Nindot kay na yung programa da. Oh. Nga, at least ba timing karon kan online ron ang klase. Oh, Talagang ma-apply kuan kayo, ana. Oy, advantage kayo sa abi nimo, kasi- abi na ako ni tan-aw na imo. Love, tan-aw ra guni niyang kani ibang kuan ba? Si Love, sweetheart. Sweetheart. Hello, si Sunas Love. Kani mo gudang yang gihat. Kiss. Si Love. Di, konsehal. Matud pa sa ato ang maanyag nga nanatay internet din sa atong barangay. Kini atong mga bata malingaw na ni kay may online business, online Online kuan. gaming ba? Oo, kanang module. So nindot na kung nanatay internet dire. Oo. So sa ato ba nang sa nga sa internet? Sinisibo Television Network. Sinisibo Television Net. Oo. Uy, sa ato pa television din na siya. Oh, mo gani na siya. May TV, na internet, may cable. Internet niya. Then at the same time, na mo 100 cable channel. Uy, So pag HD ganito. pag na siya. Kanang high definition na siya. Oh, HD. Oh, kaya na so mas maayo na nga kanang atong barangay no nindot na So, kaayo. oh nya. Oo. So unsa man kanang keep in touch lang na ako'y kuan mao ni siya ko Wow. sure. So kung ganahan na mo naka-gather ni mo 10, pwede nimo tawagan ko ninyo. So mo din kuan. Arita ni sweetheart. Oh. 50. Oh, 50. Ang ana kusog na ka na. So mo naman nga kaning pero nakadungog nakakuha na ko ani kanang Sinisibo Television Network. Sinisibo for your internet connection. Oh. For the power of the Maliwanag na ako si Tart. sin anak yan. Kuan gid ka so ino ka na updated ka sa mo. Dili man ko nakita na nako sa kuan mga advertisement kining sini Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Kinahina yung Miss A. Naon sa mga Miss A. Pagkuyawan mo sa tayo mo. Oh. So, iani na ba ko natay internet. Uy, Miss A ha. Gara-gara. Ano mo na siya nga. Okay ra ka ma makapataod sa Okay, ana. may ko. Basta di lang ko mabwasot. Pasensya na kami Miss A kaya mga barangay tanod mo ginagpanday ani. So kami. Di, sakit sa ko lubot, di. Konsehal, sa may kasulti ni mas tong kwan, within shade. Ilato na ni paayo. Ano, paayo gini ko siya, labwasot. Mas na. So, Sakit kayo, Jun. sige na lang. Elisa na tong kwan, tapos itong Payo niya ni konsihal lahat. Payo na konsihal. Nindot Ay, kayo. anak. Ay, kinsa man? Hoy, Ngano ka? kinsa ka? Ngano ka? Hoy, Hoy. ngano? How dare you? How dare you? Oh, unsa? Dili kayo man. Ngano mo kadto ka? Dai mo pug. Unsa man? Maminaw sa ta, ngano? Ngano? How dare you mo pugdo nako? Oh. Ha? Unsa day ka? Kay kinsa day ka diay? Ako si ako. Kinsa ka? Nga ikaw nga kaning bayhana, Ano hoy naman? kung si Haljo, Oh. si Shano na apa. Oh, nga naman? O saan ni siya nga nagbuli sa akong anak? Hoy, wa ko magboli anay mong anak. Ano ko ta magboli ko anak? Takka ka malagyaw-yaw Kasi bully. Oh, gibuli bitaw ko riya mo. Wa ko magboli oy, kanang magboli man ko. Tinuod na Ang ano ba? Sa ato pa di ay, ang kini mga gibuli nimo sa may buli-buli eh. Wa ko magboli. Sa may ngano mo sa Ay buli? sig pamakak, kay may gaingon niya. Unsa tug asa pinaon? Nasulti ni ay. Kaya ko gina no. Mutaas pa ba kuno ko? Ngano ni tuluan sad, mutaas pa dai ka, di ra man jud ka mutaas. Tanawa kung si Hal, tanawa na si Shano ha. Paminaw, gibuli aning bayhanang akong anak. What is bully? Buli, bugal-bugal. Kita mo siya buli, kanang open sa Namay ko bili. siya, namay ko siya. Oh. Ato na ni tiwason ato sa barangay. Oh, mas may pa. Kay namas kapitan nga to karon. Mas maayo na. Kay ako ni kihang bayhana, kay nga kaning bayhana, feeling rich, bisag Ayaw jud poor. ko. Ayaw jud ko. Sige, bisag paliton pati kaday. Ha? Kinahanglan. Tana sa barangay hon. Ato may barangay. Feeling rich. Asa Poor ka na na sa poor. na ato sa barangay. Tana. Ayaw mo pag kaning minani ko mapadung mong ginis away sa bugno sa sinumbagay kanang inyong mga gitawag ninyo kana buli-buli. Ikaw mo sa Miss A, imo ni gibuli.
Luoy sa kang bata. Luoy sa bata oy. Buligo. Tanawan sa bata ka magwapa. Na mo Dili, gibuli siya wala nagibeli. Boli, gibugal-bugalan. Dili, beli. Amo ba? Bukan para nako. Sa ginana. Ojo, tana, ato ta sa barangay kay iki ako ni bayana. Hila sa ingrata kay ni dako. Tana. Ingrata jud dire kay ingrata. Oh, asang barangay ho dito. I-assist ko na. Ha? Okay, Diyan sa barangay. Di. ayaw lagi. Ay. Ayos. Ari sa utikan. Ay, sir, ko ni asiko. Tatay ka na mo asawa ho. Dili, kay ngano na lawas nimo pa mausap. Oh, pa magguba. Oh. Sabi na guba. Konsihal, unsa may Tana, ay sig buli-buli dira. i-assist nita kanit init Oh, tana. Barangay na tayo. Oh, tana. Oy, Tana. dali, Miss A. Tana, oy. Ako balik Miss A. Ako, dili. Oy. Oh, dili. Ano ba na para kay hol? Dili. Asa ko dito. Ano good me? Oy. Ano na tang itabi? Dugay-dugay niyo. Di halalan na kay ingrata na. Oh, da. Ay, di. Sakto na. Oyog nako. Una. Oh, lagi. Chancing mang ta, oy. Tana. Ang sama niya tinawad ni ma. Sige na. Oy, dali na. Kami magtiwas ni paminaw ni mo. Paminaw minimo. Oy. Ako ta maghusay sa barangay. Ayun na lamugkuan ka na. Angay mo sa kabuhay naman kayo na itong pagkalingkod din. Ayaw lang kayo ko. Alam lang mi. Sige, gusto. Adunahan na ta. Hi, Ma'am, hello. Managol mi. Kami ang dos pakatok. Kay kami mga katok-utok. Ani, at kami karon kaninyo nanay ko. Ayaw ikalimti. Ang Pasko nga halando mo na. Kami karon kaninyong nanay ko. Ayaw ikalimti ang anyong kinabuhi. Ay, mabuhi ang tanan. Bayad mo kay managon. Sikat ba? Dirikol. Dos. Ay, Pakul, diri ba? anak ko diha. Kay aron duol ra kay kwarta. Marta bi. Bayad mo. Uy. Si Perdi di mo bayad. Di ba siya itong ginaygunan si Miss Beautiful man? Uy. Mo bitaw no. Bi bayad mong duha bi. Kay mga gwapa man mo. Bitaw mga. Wala ba may kadag kwarta? Ha? Ko do porto. Diskarte mo. Ato na lamud sa kung bahay oh. Na kung bayad asay na kung bayad dia. Na dito ay sunahan. Ilang adar na. Kaya wami mga kwarta. O diri lang tayo. Di rin to kay. Di mo. Mga gwapa man na sila. Bitaw, di mo ka nagpasko Christmas song. Nami para bawain yung problema, bawain stress. Abi na ko, di ba kato mo sikat? O sa una. Kamu tong muhatag og kwarta, kami muhatag og kwarta. Nahibawan, malulakan di ka? Kita tinurani mo. Ay, maukapain na lang sa interview na dahil. Uy, ari na lang sana kung maminaw kay whereas ako magkwarta ko muna ako sa akong proposal nga ako nito ang inyo. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Lagi, sila man yung katong sikat nga manaygon niya, mahatag og kwarta. Dili na mo ma'am. Katahato kul. Kanta na to. Kami Kami buhi mata sa una, mata buhi mata sa una. Buhi, oh. Oh, nya karon wa na ta magbuhi. Oh, naigo na ta. Naboy si tata. Kita mo sa COVID. COVID-19. Oh. Di. Ha! Namo. Mr. Tingalan na mo, teglong ag tiglampaso, teglakaog tigsakog, tigkumpra sa merkado. Kami makoy paborito sa among mga amo, kay kami butang tao, o dili burukin to. Inig abot sa Sabado, kubra sa among sildo. Inig abot sa Domingo, mosimba Santo Niño. Mag-ampot sa Ginoo, aron hatag kag grasya. Inig human among panimba, kung soroy-soroy mas plaza. Mangita ni og dalaga, aron among maasawa. Mr. T, tiglungag, way bugas. Mr. T, lampaso, way bunot, Mr. Tig. Mo'y
sa karbon o tighugas sa auto o tiglimpyo sa neodoro o tighatod sa mga bata dito sa iskoy Hoy! Ato sila kay daygunan, kita ibong hatag nila daygun. O kanang bayad ba? Oh, bali na ni. Bali ni, kita nilagay, kita yung matang kwarta. Murta Santa Claus. Oh! Malipay yung si Tatay Dudungan ni. Si Nanay Dayan. Kaya kita yung matang pinakuhan. Bali na ni. Isa naman. Ay, maana ay, pwede tayo. Dut! Ibigay mo na! Ibigay mo na! Tutulaman mi. Ay, ay! labot siya, kamura duha, uy. Si Pirdi, way labot! Ngay! Ngay! Ala, gawa. Ano nga? Uy, ay! 20 naman lang ina! Siya pinatulubot yung... Karao, natagam! Paibahan nila na! Uy! 1,000! Tulo mo siya, tulo Ay, siya. kaya bahin na nila, kaya bahin. Nag 300 sila ni. Yan ay half. 100. Si Hap ba, oy? Kanang half. Kay 300 mong duha. Yan ay pay 100. Apil lagi si Miss Apil Georgina. siya. Ano mo ha? Papa, haraan mo. Oh, apil si Miss Georgina. Apil siya or wala? Wangan man ni Dutoy. Wala labot siya. Nga naman. One, two. Sila rin duha kay mga gwapa man. Oh. Hoy, ako di ay, di ko gwapa. Maganda man na. Maganda Di man. ko gwapa. Di ka gwapa eh. Pero mga gwapa oh. Ah, sige. Paibahan nila mo. Paibahan mo duha. Salamat kayo ninyo, ha? Salamat. Nawa man. Pero ako ka na day. Oh, bao na ning. Salamat. Na, ato. Ha? Salamat kayo. Limtan. Kunyara. Kanilang man. Panalay ako, Bi. Oh, hatag na. Salamat ha. Ano pa day? Ano pa, Jud? Araw. Salamat. Yun mi. Dara di. Ano pa dyan? Lipay kayo, me. No. Tagsara sa di inani no nga manaygon. May manaygon papay manghatag. Manila mo ha. Kira, uy. At least makabayad ni sila sa ilang kung ano, patao din sila kung cable. Tana. Salamat. Tanaw. Naong ni kabo. Ay, managon nga magpika. Kami mo hata. Salamat kayo, ha. Oh, sige. Way takayan. Pagdalin lakaw na ka! Dali, lagi ko. Kibobe ka mo asawa, isog na ba kayo? Basta yung magpatay to sa dito! Ayo, lagi. Ibaw ko atong asawa na ko. Inisok ito. Di magitong ilang kapitan. O gani, pagdalin lakaw yagi! Ay, dali. Nabitaw ko. Paspas na lakaw ba? Pero, tansa! Para madali ta ba? Ato lang kanin gugusto si Rap Idol! Ato na asaw si Rap Idol! Rap! Oh, ala ba? Asaw na to. Puguwag yan pag yun. Oy. Asaw na to. Oy, ay, lagi lang alsa lagi. Alsa! Ay, lagi. Ay. Hoy! Saan mo, ha? Saan mo? Wala, boy! Ay, Jeff, wala! Panlungan! Ayaw, Milap! Sir! Ayaw, Milap! Ayaw, alsa sir ha? Sir, kapitan ko sa barangay dili, sir. Ay! Kapitan na ni! Boss, mga alalay niya, boss! Ako rin mga alalay. Ako sama mo dira, gumot mo! Ilalay na, sir. Padumi nga to sa barangay. Kaya nga akong asawa nga to, nagkakitag bugno. Padumi nga to niya. Karon kay alsahon ko nila, araw madali. Sino, sir? Kaya karon nangalupong man may dire. Umaw na nga itong Aksidente na, boss! Aksidente na! Ay, paliw lang. Sakto. Kap, pasisya ka, Kap, kay... O, paliw lang kung punta lang inyong mga pinagutan, Biki. Parang ikaw, naon mo buwang. Paliw ko na namin. Ibunta lang kayo, kaiko niyo muna. Onya! Satu! Oh, tara! Sabi na, sabi! Hoy! Ano ba rin? Padong sa barangay! Hoy, maghilom! Usahan mo hilom! Hoy, isa! Maghilom mo! Usahan ka mag-usan! Ingrata! Ay, isa na!
Ilan sa. Feeling rich! Jali. Kape, ilan na. Oy, Kap. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakao kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIB ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayong lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones gugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones gugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo